sila duwa naglinyo tungod sa ilang parehas na tumong. Sila nahilakip sa mga nagunagitan sa ilang tribo nila huwang nga nakahuman o puso. Sa laing bahay ang ilang mga membro sa pamilya dito sa Thailand may soon nahimo usab ng mga Kristohano. O ilang gihagi og si Jay nga magpadala og tao kinsa motudlo kanila may tungod sa Biblia. Si Jay dili makahimo sa pag-adto apan iyang ipadala ang iyang igagaw sa moring mo tudlo o kini iyang igagaw nagtunga sa usa ka protestante nga seminaryo. Ang mga patano nakakabig og 50 ka mga tao ngadto kang Kristo